Kung buwak kuno ka, unsa ug ngano? Kung buwak ko og unsa, like ari ko sa sampagita. Sampagita is symbolize my beauty. Rose. Ngano rose man? Kay kung salbahe, matunok man siya. Ah, rose na lang, rose. Mag-iingat ka bago mo hawakan, syempre. Kasi matutusok ka. So beware. So reminder na. Yes, be careful sa akin. Charot! Rose. Rose, ngano rose man? Bisa pagkapila pa na siya magwapa, pero imo na siyang mahikapan di nasakitan na ka daan, so masamo jud ka kasakitan kay tagas kay tunok. Gumamela. Para gwapa tanaw. Ah, Rose. Kay humot kayo. Kung buwak ko, nindot na siya kay mo glow sa in the nature, then we have to experience the environment and we have to enjoy when you are see the gardens, when we have a flower.